Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa papakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo bus nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado og pitsa 13 na. Buwan karon mahigalas Disyembre tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila magyapon mga higala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong butaga mga higala, mga personnel or mga ang kapulisan sa dakbayan sa Mandawi, niawhag nga to mga sakyanan nga diha sa crime scene atol sa pagpusil patay sa usa ka abogado sa may Sacris Road, Bakilid, Mandawi, nga kung ugaling dunay nakuha nga importanteng footage sa dashcam sa ilang mga sakyanan, mahimo nila kining dalhon ngadto sa kapulisan aron makatabang sa investigasyon. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga mga kaigalaan ha, kay do naman to pagahimuon nga Special Investigation Task Force labot sa kamatayon mahigala sa usa ka attorney attorney Duke Ramel Lingkuan nga gipusil patay ato milabay adlaw mahigala diri sa may dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga mga kaigsunan sa atong pagmanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Duke Ramel Lingkuna. Usa mga higala ka CPA lawyer og unya usa ka examiner diri sa Bureau of Internal Revenue. So kung kinsa man galing kato mga nakaagi nga mga sakyanan gikasugat ato mao mga nagmotorsiklo nga dunay dashcam, niawag ang kapulisan sa pag cooperate sa investigation. Kay mao to mahigalay nagpusil patay kang attorney Duke Ramel Lingkuna. Usa mga higala ka CPA lawyer. So karon ang kapulisan sa Mandawi mahigala padayon pa nga nag-imbestigar labot ini hinaot nga nga tutukan ni mga higala maong investigasyon o hinaot nga nga makakuha hustisya kining kamatayon sa maong abogado. Straight to the point. Sa pikas bahin si Arsobispo sa Sugbo Alberto Oy adto mopahigayon og misa alang sa Misa de Gallo sa mga parokya nga napiktuhan sa kusog nga linog sa Northern Cebu. Straight to the O point. sa unang adlaw sa Misa de Gallo adtong pahigayon og misa si Bishop Abit Oy sa San Isidro Labrador Parish sa lungsod sa Tabugon. Straight to the point. At isang kaguba mga higala ining maong simbahan dito sa Tabugon. So dito ang una mahigalang adlaw sa pahigayon nga Misa de Gallo. Kini mga simbahan nga nabiktima mahigala sa linog o katong naigo sa bagyong Tino, mga sukintig paminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin sa kauluhan, Vice Presidente Sara Duterte og laing kapin sa napo ka mga individual gipasakaan og kasong plunder o graft may kalabutan sa giingong misuse of confidential funds sa Office of the Vice President. Straight to the point. Kasanig pagtagad lubutaga mga kaigalaan na kay murag mauna pa mahigala nga pasakaan og kaso si Sara Duterte mga sukitig paminaw kuno kay gumikan sa confidential funds, pero ang mga dunay problema sa flood control mahigala kato mga masterminds padayon nga magsigilag tingsi ang dagway. Straight to the Kay point. wa mahigala mapiktahe basta kay duol sa luwag. Straight to the Ato ni point. tagag pagtagad lubutaga mga sukitig paminaw. Na kana kung tagaan ni ato mahigala hisgutanan mga kaigalaan lalisunon sab niini ang pagpasaka onyag kaso ngadto na Sandigan Bayan considering na si Vice President Sara Duterte mahigala usa ka impeachable official. Straight to the point. Dako na sad ni nga question mga higala. Pero mao lagi na kung himuon ang tanan, bisan unsang pamaagiha by February mga kaigalaan pasaka impeachment di apagid mahigala ipasaka sa ombudsman, ipasaka sa Sandigan Bayan. Mao ni mga higalay tanan mahigala buhaton aron nga dili mga kaigalaan makadagan aron mamatay mahigala ang mga political ambisyon sa mga Duterte
O ang political mga higala nga mga pagbalik unya sa mga Duterte, himuon ang tanan sa administrasyon. Straight to the point. Di madag impeachment, di ay kaso sandigang bayan. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad mga higala. Sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Unsa point. may mahitabo kaniini mga kaigalaan, no? Di ba kainuon pon mahitabo nga dunay forum shopping ining kalakiha? Kaya di apay impeachment, di apay kaso sa ombudsman or ilan ning gi-reserve nga kung dili madang impeachment by February. Kay dunay uban mahigala nga mga congressmen nga magduha-duha og pirma na. Ang uban mga higala mo pirma gihapon kay dunay mga congressmen nga dunay po'y mga anomalya. Mapugos gyud kay pirma otherwise ikaw may gukuron. Straight to the point. So kung mapirmahan mga kaigalan makakuha gyapon 1/3 votes diri sa ubos balay balauranan doon na pod mahigala impeachment complaint nga mapasaka mahigala batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. O di mada mahigala impeachment di apoy kaso nga ipasaka mahigala sa ombudsman ngadto na sa sandigang bayan. Straight to the point. Katilaw gyud Sara Duterte mahigala sa iyang madangatan ining kalakiharon unsaon ni pag lusot ni VP Sara mahigala. Ang iyang mga abogado ready man matud pa sa pagdipinsa mahigala sa legal nga mga aspito. Pero sa politikanhon nga aspito lain po na nga isgutanan o gagawas yana mahigala ang pressure gyud, Kay bisan pa mga kagalaan og mao ni balaod, O tinuod unsay balaod may gila sundon pero kung pananglitan kung gyud ka sa administrasyon mahimo kang gukuron kutob silang mahimo. Straight to the point. Og moingon ka mahigala nga wa na foul na kayo. Gihimo na bitan ngadto sa amahan kanya Presidente Rodrigo Duterte. Nagipada mahigala tos dahig bisan pa man og functional ang mga Kortes Pilipinas. Di himuon sa ding ato sa anak. Straight to the point. Kutob sa mahimo mga sukitig paminaw. Og unsay termino nga inyong gamiton, pwedeng gamiton. Hilam uson na mahigala sa administrasyon. Straight to the Basta point. matuman lang ang ilang gusto mga kahigalaan. Nagatanig pagtagad rubutaga usab sa atong pagbanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kanhi DPWH Bulacan District Engineer Henry Alcantara gikatakda nga muuli na usab sa 200 million pesos nga kwarta ngadto sa gobyerno isip restitution. Straight to the point. Una nang nakauli sa Alcantara og 110 million pesos nga kwarta ngadto sa gobyerno. 110 million tong yung giuli karon mag-uli na sa mahigalag 200 million. Basta lang gyud nga kumahimo lang nga di lang gyud in taon sa mapasaka ang kaso ug mapriso. Ni angkon gyud sa Alcantara nga nakakickback gyud sa Indekin kay district engineer man siya mga higala. Yano-yano man lang kag bisag unsaon pa mahigala kwintada og atong i-lifestyle check di gyud makahimo nga makahimog mansion, makahimo makapalit mahigalag mga mahalong mga sakyanan, makapanghatag og yanong sakyanan, hasta pang simbahan mahigala hatagan pa. Karon kani naman nga booking na. Andam niyang iuli mahigala og matod pa nakauli naman siya. No tong 110 million ni apay lain niyang iuli. Basta importante nga di lang intawon siya mapriso. Straight to the point. Una-una siguro ang Alcantara mag-unsa man ng kwarta o mapriso ka na. Una siguro siya mahigala nga main na lang o mapa-absuelto siya mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Ang mga diskaya mga kagalaan delikado. Karong mga panahon na Disyembre nagkaanam ng panahon no Disyembre 13 nagutaron. Wa na nagkaanam nagkagamay ang mga gutlo. Doon na mga higalay mamasko mga kagalaan sa prisuhan. Straight to the point. Kata ni pagtagad sab karong butagas tuman-uman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang National Bureau of Investigation nagaluso na og request ngadto sa International Police nga mag-issue og red notice alang ni kanhi Congressman Zaldi Co. Straight to the Kini point. og uban pang mga eskwentanon inyong mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado